Usa ka inahan ang nanuktok sa atong mga kasing-kasing aron maoperahan ang iyang 5 ka bulang anak nga dunay hydrocephalus. Ani ang detalye. Mao kini si Baby EJ, 5 ka bulan nga dunay hydrocephalus og problema sa kasing-kasing. Duna usab kini bukol sa likod. Apan luyo sa iyang balatian, padayon kining gilabanan ang sakit. Gani gitawag na kini sa mga doktor nga fighter EJ. Mangayon ta ko tabang ninyo para maoperahan akong anak na nga ay hydrocephalus meningocele. Need naman gud siya maoperahan kay tungod nagadako niyang ulo. Buot sa inahan ni EJ nga maoperahan na unta ang bata sa labing daling panahon aron sa hingpit maayo na kini. Wala na ikagasto ang ginikanan ni EJ tungod nahurot na ang ilang savings sa 5 ka bulang pagka-admit niini sa ospital. Busa nanuktok sila sa inyong mga malumong kasing-kasing na unta sila pagatabangan. Ngayo na kog tabang sa inyo sa mga willing mo tabang ug sa mga nakatabang sa BBEJ, daghan kaayong salamat sa inyo. Sa mga buot mutabang, i-contact lang ang numero nga makita sa inyong TV screen. Ako, si Real Soroche para sa One Mindanao.